Yes mga dol, so muna tag trabaho. Pauli namin si may baluyan. Si Daday oh. Ha? Namamalit, malamalit. Namalit mi kuan. Kining saging nga ang saring baba no ko. Talutal man. Namalit mi og saging nga pula. Na dito oh. Where's the red banana? Here. Na dito? Ha? Nabay ni Mama. Ano bay? Bahay lagi daw. Kami din sa may baluyan no. Babaw sa Pasaka. Diri sa Himatag na. Oh, say hi. Hi. Oh, what are you doing here? Nag-eat ka kung sana Rinby. Grabe. So nahuman kita kuan mga dol. Duha ka kuan kining compressor sa pahangin tong giayo. Ang banana nga red. Ang banana nga red. Ang red banana. Ang red banana diri daw na. Ang red banana ba diri daw? Asa? Nadia. Di ambing red be. Oh, ni red banana daw. Be atong kanon. Ayaw ko ka. Pula daw ni nga banana, pula. Pula? Oh, red man. Hinog na daw ni? Ha? Mangga. I-remove ang silupin be. Dira. Oh, red banana oh. Mo ni mong ipalit. Close na to I-close ang window. Close. Mo ni red banana unsay dito na daw ni? Kunya pa na ilaw pa gani. Humok lagi. Ang humok pa din ka. Oh, open the plastic silupin. Eh, sulod na to ni. Oh. Sulod na to. Sige. Tarong buka do wala oh. Wala na sulod. Tarong. Like that oh. Oh. Oh, wala na sulod. Open ang mouth. That oh. Dili mo hamakot ang mouth sa silupin. Sa mouth sa silupin mo open. Oh. Wala na yun. Oh. Ay, wala na sulod oh. How many wala na sulod? How many ang wala na sulod? Wala na. Nalungis oh. Nalungis. Kilawan na ko adang lungis yatag ko ah. Kauno na ko. Ang lungis. Ma, mahatag to. Isa lang. Be, Ilaw man na inalungis good. paliti daw. Yata kay Papa. Daw. Kauno na to. Kauno na ko. Iupin na to. Sa lasa ani? Hilaw? Hinog na ganit na. Mo ni siya? Taon ka. Ano siya? Git ka? Mura man kardaba. Ubiyang yawe. Ibutang dia. Abot man mo subutan kilo. Unsa di lungag ni? Dili, oy mura sa kuan ba? Manol man ka oy nga wa man kaila. Magpaytag tubig sa unahan ha. Dito sa window ilabay. Ayaw. Thank you. Moro to, red nga saging, pula. Open na